Aron mas epektibong mamonitor ang mga nahimutangan sa mga persons under monitoring, lokal na kagmanahan sa dakwan sa Lapu-Lapu nagtinguha pagpalit og mga GPS house arrest ankle bracelet nga ipasoloba sa mga PUM nga taga-dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Padayon karong gi-monitor sa mga barangay health workers ang kahimtang sa panglawas sa 50 anyos nga inahan ug sa 28 anyos nga anak niini nga nauli sa Lapu-Lapu gikan sa Hong Kong. Mato di Dr. Cecil Agnes Realiza, Lapu-Lapu City Health Officer, nga bisan kun wa kakitay og sintomas sa novel coronavirus acute respiratory disease ang inahan ug anak, apan nakasuroy sila sa Hong Kong. Sa nakalabayng mga semana, lakip sila sa mga gikinahanglang mapaubos sa home quarantine. Ni-follow na ta sa atong decision tool nga from Hong Kong, don Filipino, nga kuan ka mandatory yun nga for self-quarantine gud sila. So I told my staff in the barangay nga to monitor her, no, every day for 14 days. Sa pagkakaroon, duha pa lang ka mga upunganon ang gipaubos sa home quarantine. Nakita ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan nga aron mas epektibong ma-monitor ang kahimtang sa mga persons under monitoring, mugamit ang dakbayan sa bag-ong teknolohiya. Nagtinguha karon ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa pagpalit og GPS house arrest ankle bracelet nga ipasulob sa mga persons under monitoring. So kung tangtangon sa DCA, mutingog sad. Kung mugawas sa ilang balay, mo alarm gyapon, no? So dako kini sa gamit sa monitoring nato sa ato ang nerve center, sa atong hotline nato sa Lapu-Lapu kung naa ni siya. So basig na nakaila nga mga taga Lapu-Lapu or taga Cebu nga doon na klase ang nga technology nga pwede na to makatabang, no? Nakita sa lokal nga kagamhanan nga epektibo kining paagi aron masayran ang nahimutangan sa mga persons under monitoring ug malikayan usab ang stigma. Kay magsulob man unya og GPS house arrest ankle bracelet ang mga PUM, hayan kaminusa na usab ang personal contact niini sa mga health workers ug PNP personnel ug malikayan ang posibleng kagubot mugna sa kahadlok sa virus. Samtang nakigalayo na usab ang mayor sa usa ka pribadong hospital nga mo'y magsilbing quarantine area sa mga patients under investigation. So na-agreed na mo nga katong mga taga Lapu-Lapu nga mga bot gikan sa China, Macau and Hong Kong, doon na tayo atong kaugalingong isolation room, no? Mo nang katong sa pribado nga tambalanan. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Besda.